Mayong hapon. Aniya kita karon sa along Cabagio Avenue from flyover. From my right side, gikan sa regional or SPMC padulong ug Agdao. And to my left side is the Carpenter or Agdao to SPMC. Mapansin nato na nindot ang feature na siya mismo sa assumption, no? Natumbok din siya mismo sa assumption na school. Murag senior high yata ni nga building. Makita ni mo, sa akong baba, madungog ni mo ang mga sakyanan, no? Na mga sakyanan. Well, atong i-glance kadali, mga sakyanan. Makita ni mo ang mga sakyanan na sa baba, no? Ayan. May mga sakyanan ka makita din, ha? Nga nagapangagi. Nga diripon sa Pikas, na po yung mga sakyanan. Alright. So, yun yung flyover. Dugay na ni siya nga kwan. Dugay na ni siya nga na human. Dugay na ni siya na buhat. And then, sa mga almost 10 minutes to 15 minutes na ko nga pag-standby din, he. Mura og kwan lang. Upat siguro kabuok ang akong namatikdan nga ni Agi. Gikan dito na nagsakap doon din. Gikan po dito na nagsakap pa doon din. So, sa maobserbahan po nato, kasagaran sa mga kuan, kasagaran sa mga pedestrian, wala ni siya ginagamit. So, na yung mga pangutana, ano kaya wala gigamit ang flyover or overpass? Overpass ba? Nga, gwapo man siya. Kung imuntan naon, makita lang yun po dinuunin mo nga talagsaragit siya nga mabisitahan diri og ka ng maintenance, no? Kay dili man siya hugaw kaayo, pero kung makita ni mo doon na yung mga pipila ka mga butang nga dapat limpyohon, dapat siya kuhaon para nga malimpyo ang maong lugar. Kung imo siyang sumahon, guys, putabok ta dito sa unahan taod-taod, makita na to nga dili na pita, oh. Naa siya yung mga kuhaan, naa siya kung imong obserbahan o imong makita, nindot siyang tanawon, makita nimo ang bago nila nga building nga sa entrance nga presentable siya. Pag sa Pikas pod ang senior high yata, and that's the assumption. Kung asa natumbok pod ang kining overpass. Unya, wapo siya design. Kung ako'y pasultihon, safe siya nga kwan. Safe siya nga gamiton para sa pagtabok. Ikumpara na to kung dito ta mutabok sa ubos, no? Dito ta mutabok sa ubos. Doon ay mga karaan nga mga pedestrian lane dito sa ubos na 100 meters from here. Unya, as I remember, doon na po siya ay before pa, mga 50 meters lang, nasa pedestrian kanya adto dati. Pero wala na, dili na ni mo makita karon tungod kay nag-spalting na sila o niya, wala na po nila gibutang pedestrian. So, but pa sa but, dili na siya ginapagian sa pedestrian. And then the other side of the Carpenter portion, of course, wala agad siya pedestrian. Pero kung imo makita, sa akong mga observasyon, mostly, dili gud mo tabok, dili gud mo saka din ang mga pedestrian, wala ta kay balo kung unsay mga hinungdan. Siguro gikapoy na sila magsaka kay kada pa bay sa kahon nga makita naman sa tabok, pero practically or legally dapat magamit gud siya as ano, magamit gud siya as kining agianan kay gibuhat man ang maong tulay para maagian sa pedestrian. So kinsa ka ang nagkulang, no? Kinsa ka ang nagkulang? Is it the implementers of the infrastructure or the pedestrian itself? Kay kung aton tanawon, kaganina-gani sa baba, nakita na nato nga
highway man, eh, national highway, pero makakita pag yung kaog, intersection pag yun, pero makakita pag yung kag taxi. Nga mo, kalit lag U-turn, labi nag makakita ang pasahero. So, nagi kailangan na siguro nga buhato ng atong system para nga kini nga mga kinaiya, kini nga mga kultura sa dili lamang sa commuters, dili lamang pud sa mga drivers, dili lamang pud sa kini gitawag natong sa system mismo, kun dili sa kinatibuk-an nga angayan gyud aton tumanon. Kini nga pedestrian or overpass kay balota nga millions ang gigasto ani. Pero kung makita nimo, wala tao kaya nga nag-aagi. Anyway, kung open man gud pud siya, labi na karon taligsik. Dili gud siya maagian kay ngano kung ulan ug kusog, wala kasilungan ang mga moagi. Isa pud siguro na siya sa hinungdan. Unlike sa Victoria Plaza, gani sa Victoria Plaza nag-aagi man gud pud ko didto. Mutabok gid ang mga pedestrian sa dili siya angayan nga tabukan. Dili gid musubay, no? So, inga na ang ako na obserbahan karong adlawa, as we can observe, hapsay siya, walay traffic kay sa baba. Gamay pa man ang sakyanan kay mga napamano sa mga alas 2 sa hapon. So, dili po sa pikas, dili gid po siya busy. Gani wala pa estudyante ng mga nanggawas kaayo. Unyang hapon ni siya, busy ni kag estudyante ng manggawas. So, naaragid na siya sa tao, no? Naaragid siya sa tao kung unsaon niya nga magamit niya ang infrastructure nga gihatag sa gobyerno sa ilaha, no? Appeal na ko diha, no? Kay kita ano man ta, appeal man ta sa community. So kailangan gamiton gyud nato ang pedestrian. Makita nimo nga pipila ka mga pedestrian, okay? Atong obserbahan. All right. Kasi makita niyo, di ba? Nga mutabok gid sila, no? Mutabok gid sila sa kanabang I don't know kung gusto lang gid sila sayon or gusto ba nila nga magano, gusto ba nila nga dali lang ang pagtabok. Pero kung unaon gid nato, gibuhat ang pedestrian para Millions ang gigasto para maagian siya, magiging passable siya. Pero kung imong tanawon, lagi mga pedestrian gikan sa una na pinagtabok isa ka buok. Dili na to mo blame. I don't know. Kinsa nagkulang? Ang nagkulang ba ang mga enforcers? Wherein ka, which is sa mga panahon kaniadto nasitag yung pugo diha nga dito na dapit sa kanto nga nay nagtabok nga kasabay namo nga tigulang. Natingala ko ako ray gi oduharami ang gisita unya. And ko, sir, sorry kayo sir kay dili magud pwede mo saka kung kauban kay ano siya kanang hanap siya mo tan-aw, no? Dili siya kaklaro kaayo, so ako na lang siyang gisabayan. And then inko wala lagi to ni muda ko pa ayon siya, sir tiguang naman to inko aw na ada exception ang balaod. So kung imo siyang sutaon nga igala, ang pedestrian gibuhat siya para pasahan sa mga tao, pero dili ko ka makakita kay dito sa baba mo tabok gid sila. Dili sa pikas kayo, wala kayo makita, kaya naman sila ka ng pedestrian. Pero dili sa corner, doon na gud siya'y prohibition. Dili gud dapat mutabok, pero nga nung mutabok magit ang tao. Kailangan siguro ni siya og kuan, kailangan lang siguro ni siya og kanang gamay nga pagpa-implement. Pahugtan siguro ang balaod, gamay, para nga mutuman gud ang mga tao. Kaya dili man ni siya bago, daan na ni siya eh. Dugay na ni siya, mga hapit na yata ni 10 years, no? Nga pedestrian. Pero kung imong tanawon karon, naamang gid hinoy nagagamit, siguro hunahuna nila for the safety purpose, well, that's good. Pero kung ginauna nila ang convenient, actually convenient gid ang musaka din niya mutabok dito. Kaya lang usahay, well, tinuod man na nga mas dali gid mutabok dili na kamusaka. Pero kung kita siguro tanan nga mga pedestrian pod, makabalo lang mo hatag og value. Kabalo lang mo hatag og value sa atong privilege as a citizen nininga community. Gitagaan tag pedestrian para magamit. So ato sigurong gamiton. Unya, ato sigurong i-enjoy kay kung naa ka di sa taas sigala.
makita nimo mahupay ang imong kuan, ang imong kakapoy kay nganuman ulo mo saka ka, pero makita nimo nindot siya sa taas, daghang kay ka makita nga mga establishment, daghang kay kag makita nga kanang mga sakyanan nga nangagi o mga tao pud nga makita nimo sa ilo, dili nimo makita sa ubos. Mo na ka diferensya. Ako kay nagatabok man gyud ko diha pod, ma-feel nimo nga you are in danger kung mutabok ka, pero kung dili ka musaka sa taas, kapoy imong bation, pero relax ka kay nganuman, kay balo maka-safe ka. Kay nganuman mutabok ka sa pedestrian or sa gitawag na tog overpass kay gihimo para sa pedestrian. So muna mga igala ang kuan, ang akong i-share sa inyo karong hapuna, that kailangan gyud siguro og ano, gamay nga implementation or gamay nga kanang paghatag og pagtagad, no? Pagtagad sa ato ang mga infrastructure. Kay wala man ni siya gihimo nga wala gi-studyhan. Kay baloko, gihimo ni siya with further studies ni siya, naaning research kung pila kabuk mga mangaging ang pedestrian, anang adlawa, anang orasa. Nga, dili man po na ito masulti nga, ano siya, kay kung tanaw ni mo ning likod aning camera, doon na po siya gitawag og elevator. And then siguro po sa PICAS, naa dito sa PICAS, na siya elevator. Pero ang pangutana, functional ba ang elevator? Wata kay balo. Basic functional ang elevator, wala lang mo operate, wapunta ka balo. Or basin, kulang yun po ang wala mo operate tungod kay wala sa budget ang mag-operate. So, isa po siguro na sa angay nga bantayan, no? Angay nga i-consider po sa atuang system na mag-implement taog ka ng mga projects, tinood mapaymos lang man, pero dili tanan. No, dili tanan. Kay, pero no, nana po isa nga mutabok, unya, alanganin siya mutabok kay naay nagtan-aw sa iya unya musaka na karon sa taas. Musaka na siya karon ri kay naamay ano. Oh. Ato siyang pangutanahon. Mangutana ko sa imo sir. Nganong wala man kanila yon pagtabok? Bawal jaywalking. Oh, bawal daw kay jaywalking. Salamat kay nakahibalo siya nga bawal daw mag jaywalking. So, wala siya ni tabok. Oh, pero ang iyang ka to na po isa nga nagtabok dito. So ingani gyud mo igala, no, kailangan gyud siya gi-intensify nato siguro ang pagpa-implement sa maong balaod, no? Kay dili man exceptional og senior og senior citizen, okay ra. anyway, I don't know kung naa siya sa gitawag natong traffic enforcement law na kanang pwedeng mutabok sa dili pedestrian ang mga senior citizens. So naa na sa to mga igala, no? Naa na sa to kung unsaon nato pag unsaon nato pag tawag ani. Unsaon nato pag deal kining kuan kining sitwasyon. Kay mosugutag sa dili ang flyover or overpass gihimo kini para sa mga pedestrian. Unya sa atong makita auto na po yung nag-U-turn. Okay. So I don't know. Kamo daw comment na mo aning segment, no? Corner siya, unya na mag-U-turn kay mo parking. Unya daghan bag exceptional or daghan ba siya kanang gitawag og mga exempted or exceptional sa mao nga mga gitawag nato og traffic rules. Kung atong hunaw-naon ba ano? Sama sa akong giingon ka ganina nga daghan og gi-implement ang government nga para mapahimuslan sa katawhan. Pero ang katawhan usahay makapangutana ta kung ngano man nga dili man gamiton ang mga infrastructure nga gi-andam, gi-provide sa gobyerno ngadto sa katawhan, mangita mangit sila lain nila nga pamaagi. Kinsa ba sayop ang nagpa-implement ba? Kinsa ba tama ang niingon ba nga sak taas na manggug kayo musaka pa mas may manggud kay duol ra nya wa man puy nagbantay. So kana siguro nga culture gid ang aton tutukan, no? As we can understand daghang kayo og kuan, daghang kayo og kanang makaingon ta nga gusot. Dili man sa akong pagtanaw wala gid nagkulang siguro ang balaod. In fact, ang ato mga legislator sa City Council of Davao, dili man ni siya local hinuon, local government. Dili man ni siya city lang na concern. It is a national concern man po, no? Kay traffic man eh. Although doon ay sarili nga pag-adaptation sa mga enforcement
sa siyudad sa Davao. Labi na ang nasyonal, muhatag sila, mo-implement sila ang balaod, i-adapt mangin na siya sa siyudad para magamit sa siyudad. So ang atong mga law enforcer sa pipila na ako kapag pila na ka mga bulan pag sunod-sunod na ako anang balita sa City Council, doon lagi yung mga concern, no? Makita nimo ang mga gagmay ng mga detalye sa mga concern regarding sa traffic, regarding sa infrastructure, regarding sa health, regarding sa senior citizen. Ang atong City Council, pertig yung bisiha, bisigid kay sila sa paghanay, paghimog mga balaod para nga maservisyuhan ang atong tagilungsod. Pero ang pangutana, kanang ilahang gihimo nga balaod, naserve nila, nagamit ba? O kung naserve nila, gigamit ba nato? Ang sakto siguro nga pangutana, ang giserve nila nga serbisyo, gigamit ba sa mga katawhan? Kaya, so far good sa kung naobserbahan, makakita yun ka mga tao nga relax lang kaayo, no? Makakita yun ka mga tao nga relax kaayo, nga kay balo na good sila nga, bawal ang magtabok, mutabok yun. Bawal ang mo-parking yun. Bawal ang mo... Kung siya tawag, ana, bawal ang kinigitawag na to o magstay o dugay, magstandby, mubuhat yun. So, kamo ang mutubag, please comment sa ato ang kuhan, sa atong segment. Comment lang mo, and para mapaabot po na to, mapasibaw po na to, no? Sa ato ang kuhan, sa ato ang kinigitawag o admin or sa administration, sa atong panggobyerno nga, natay gusto o natay naobserbahan nga sa nga atong gisuggest para pod nga sila pod madungagan pod ang ilang mga data. Kaya ako di kumutuo nga wala ni nilagi kuan, wala ni nilagi studyuhan, wala ni nilagi studyhan, wala ni nilagi plano. Kay before magud ma-implement ang usa ka project mga igsuon, grabe katakot-takot nga panag-discuss ang mahitabo ni ini. Napay uban nga mag-away na gyud ang mga magbabalaod. Kaya nganuman ang isa gusto niya itong buhaton, ang isa di mo sugot niya. Siyempre, mag-met na sila halfway para lang maservisyon ang ato mga katawhan. So no, makita ni mo ang sitwasyon na inganagin siya. Doon ay gitawag na ito o doon ay mga projects nga gihatag ang gobyerno pero dili nila ma-appreciate. Kaya nga naman nga dili nila ma-appreciate, wala nila gigamit o gila lang gi-take for granted. Now, sa akong lakuan karon kay pataas man ni ang flyover, mo ni siya ang sitwasyon, no? Makita ni mo, ma-appreciate ni mo nga kumuagi ka din, safe ka gyud. Safe ka gyud, kumuagi ka din. Kaya nga naman, wala may naghaguros ng sakyanan, ikaw ra may muagi niya, dako good ni. Kung imo ang tan-awo ni siya, murag naa ni sa mga 4 siguro, mga 4 meters yata ni kadako. So dili siya gamay. Dako siya kung pedestrian lang ang mga agi. Huwag mo pag hinoy mo aging bike din eh, kaya pasaka manggod. Ang point na ako is, kung ang pedestrian lang ang gamit, dili siya guot. Kaya lang, siyempre, ang nasa kong ibabaw karon, open siya, wala siya atop. So muna nga, may tendency nga, pagka mag-ulan, di siya magamit. Kinsa man po yung musaka daw, nga na, dito sa ilalong mo agi, kaya nga ang salog, himuon ang atop. So muna siya may gala nga, kailangan na pagpa-implement or pagpakusog sa implementation. Na naagi balaod nga mupaak gyud sa mga violators, mupaak gyud sa kanang mga gitawag nato og kanang mga non-complying or non-compliance sa mga katawhan, mga pedestrian, mga drivers or mga commuters, no? Private, public, government, tanan, wala exemption. So siguro ko nga po na akong ihatag sa inyo ha ang mga unsa inyo ang mga opinion, unsa inyo mga observation, then please comment, no, sa ato ang post sa Pinoy Rab News Channel, either sa Good Morning Davao ni siya nato mabutang na episode or sa segment nato sa Decide Stories. Mga igala, kadto ang ato ang feature karong gi-feature karong hapuna, naata karon sa Kabagyo overpass along Assumption Church beside Panadero o sa convenience, and of course
daghanag mga establishment din eh. Kini si Gilbert Lopez Martihicatso. Kita-kita ta. Daghang salamat. Maing adlaw.